So guys, what's up sa inyo mga doko? Welcome back to my YouTube channel. So karon na ta nag-vlog guys, no? 2 months na tawa ka vlog, no? So karon magpatupi ta karon. Kaya nakikitag buhok guys. So introhan din nato. Let's go. So guys, magpatupi na ta karon. Init kayo. Init kayo sa kalibutan, no? Init pa sa imong naong. Mati kag naong guys. Tara. Magpatupi na ta guys. Wala na kayo buhok. Untag matupihan ta guys. Let's go. Ah! So Ashley, Okay, sayaw na kasalanan ang tagumpay ng jackpot crowd. Eto na, maglalaro tayo Number 6 lang. Pili ka ng isa, kinamo. So guys, di matagtupi. Guwapo na kayo tatanaw na ni guys, no? So dani guys, maligo na ta ni. Lain kitag na nga di ta maligo. Nindot na ba kani katupi guys, no? Feeling niyo guys. Feeling niyo mga doko. Nindot niyo yung tupi. Comment kung naay mo tanaw. Pag wala, away na lang, like na lang. Kung naay mo tanaw, like na lang. Hi lang. Bati na kog naong lang. Kisa man ko. Oh. Wapo na kay ko. Ligo ta karon. Ang bayad na ako ngadto guys kay 50. 50 ra man ito pingadto guys. So tara maligo na dal. Let's go. Let's go. Let's go. Haha. Maligo guys. Maligo. Guys. Ang tubig keso. Yan tubig dia guys. One man shower. Saksakalan mo na. Saksakanan na guys. Wa man may shower mo.
Ligo na daw. Ligo na ta! Woo! Tugnaw kayo kay hapon na. Tugnaw na kayo kay hapon naman. Init kayo basta tadlawon. Paron tugnaw kayo kay hapon naman. Ligo ta karon hapon. Woo! Hi na lang. Maligo na ta. Tugnaw kayong hapon guys. Let's go. So guys, manatgas si Santa. Huh. Parang puti ang ipon. Siya. Ang talagang ipon guys, no? Hilo kayo na. A few inches later. So, what's up sa inyo mga doko? Kanina ko ito mga ito ang video, no? So, don't forget to subscribe, hit the notification bell para updated po ka sa mga bagong videos na akong ipang-upload. Mag-vlog sa soon. See you in my next vlog. Peace!